Mihikling sa mga evacuation center ang mga residente sa Talisay City. Kung ngano, atong sayran sa report ni Alan Domingo. Mingaw ang kabalayan sa daplin sa dagat sa barangay Dumlog, Dakbayan sa Talisay, sama sa dagat nga walay kisaw. Apan kay ngiob ang palibot nga alang sa mga mulupyo daw nagdala og dili mahulagway nga kahadlok nga basin mo kalit lang kausab. Busa lang andam na silang daan aron dili na maunhan sa katalagman sama sa nahitabo kaniadto sa Bagyong Tino nga silang tanan naapsan sa katalagman. Kini ang van nga gipadpad sa Bagyong Tino niadtong Nobyembre 4 sa baybayon diri sa Dakbayan sa Talisay. Busa di kalikayan ang kahadlok o kabalaka sa mga tao. Sa susamang kalamidad karon Bagyong Basyang, di nang uban kanila nihikling na sa mga evacuation center. Dinhi sa gym sa barangay may pasilong ang dulaan sa usa ka katos ka pamilya o 300 ka pin ka individual. Nag-star sila sa mga modular tents nga gi-provide sa barangay. Sagad sa mga bakwit kadto mga nawagtangan usab og mga balay nga gibanla sa Bagyong Tino. Dili man ingon kakusog sa Bagyong Tino ang basyang apan managsama ang kahadlok nga gibati nila dihang miigo ang Bagyong Tino busa naniguro na lang silang daan. Kuya Almita sir kay labi na dool kay dagat diri. Trauma na mo sa Tino. Oo, kay akong bana na ano di ba sa Bagyong Tino niya naka-survive ra. Na-trauma med Tino kay ang among balay ni lisod man ang tubig. Mas maing muhikling na lang yun. Oo, muhiklin lang yun. Wag yun nabilin sa mong butang oy hurot. Ang amo ang kapitan nagrekorida sa dituyog yun sa tibuok Dumlog para lang yun nga magpahibaw nga i-force evacuation para pag-ikay sa Simbako ug ang kalamidad mo kuansyod nga ang heavy rain. Sa nag-ung-ong nga hulga sa panahon, mas labaw nga apektado ang mga bata nga gilingaw lang nila ang kaugalingon sa pagduwa. Samtang ang uban nangyawat pa nga makapangisda ug nagpundo sa baybayon. Hinon, gipanghipos na nila ilang masakayan. Hugot nga monitoring usab ang gihimo sa mga otoridad alang sa pagsiguro nga luwas ang mga tao. Kauban si Godfrey Relian, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.